pamilya Inigo o sa pamilya Bagyo. Aniya kami karon ang mga grupo nga gitawag og Pimasay. Nagilampuban kini og 7 ka JKT kasakop sa Zona 8 Agdao proper. Aniya kami karon aron sa paghalad og pag-ampo o nagduyog sa kasubanan no sa pamilya Inigo, pamilya Bagyo. Aron sa pag-ampo sa atong igsuon nga namatay na si Reza. Sa ngalan sa tungalang Arsobispo sa Davao, Romulo Valdez, inubanan sa pagtudlo sa atuang Pura-Paruko sa San Antonio Lipadua, si Father L.B. Bordios. Ako si PSL Carol Banati, usa ka PSL sa amuang GKT, Senior San Vicente Ferrer, Dalisay. Palihog manindog ang tanan, sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Hinaunta ang Diyos sa paglaom, paghatag kaninyo sa kahigpitan sa kalinaw. Ug ang Ginoo sa kinabuhi, mana kanunay kanaton tanan. Manausab kanimo. Ato karong awito, napasun ng awit. Nga balaan, aniya karon sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Ari-anong lungsod, ari-anong lungsod, aming pasalamat, tibok nasod. Pagampo kita. Mga igsuon, nagatuo kita nga bukos sa panaghigalaay o pagbinatiay, nga nagiusa ka nato dili matapos diha sa kamatayon. Uban sa pagsalig ngadto sa Dios, nga sa kanunay na hinumdom sa atong mga maayong buhat, ug nagapasaylo sa atong mga sala. Magampo kita karon alang sa atong igsuon nga si Reza. Ginoo nga among Dios, ang kamatayon sa migsuon si Reza, nagpadayag sa kamatuoran, punon sa kamubuang among kinabuhi ning kalibutan. Kapanalang niya itong nagatuo sa imong gugma, ang kamatayon dili matapos ni mao'y hinungdan, sa panagbulag sa pagkigiusa mo kanan. Aniya kami na iusa sa